Tumong sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 nga masigurong luwas ang biyahe sa mga pasahero sa bus o van. Busa ilahang gilusad ang inspection ubos sa Oplan Pasko 2025. Apil sa giling ang ligid function sa mga suga kung nagagana ba ang tanan, apil na ang signal o brake lights, permits, franchise compliance, roadworthiness ba ang masakyan sa mga pasahero. Ang gipang inspection mao ang mga bus o van terminal sa Davao del Norte nga gilangkuban sa Panabo, Carmen ug Tagum City ug ang Davao City Overland Transport Terminal kun DCOTT ug van terminal sa syudad. Ang inspection pinasubay sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. ilabi na nga modagsang pag-ayo ang mga pasahero sa mga terminal karong holiday season. Gani gisuportahan sab sa LTFRB 11 ang ginahimong Oplan Haraba sa PIDEA ug LTO nga nagpahigayon og drug test sa mga driver sa mga pampublikong bus o van. Gipasabot sa LTFRB 11, importante nga masustener ang disiplina sa mga driver, compliance sa tanang requirements. Wala pa hinuoy report ang LTFRB kung aduna sila nasakpan nga non-compliant sa mga regulasyon nga ilang gipatuman. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.